Nag-accelerator ka? Ang dito mo dagan. Na, liko ka oh. Oh. Wala ni accelerator ha. Lagi, ang clutch siya na. Clutch na. Mm. Ya, paminaw ha. Wala na ko mag-clutch. Accelerator to? Oo. Muna ko yung magutong ya, paminaw oh. Paminaw makin na. Mukha kadungo karon. Oo. Third. Ya buhi. Oh. Ya paminaw na pod. Mukha kadungo karon. Oh, karon. Oh, clutch, port. Buhi. Oh. Ikalit na lagi ni magbuhi. Nakaliktan ako buhi. Oo. Ay, nag-awat na ko. You're the teacher. Mo nga na ra. Kaya tanawa tunahan. Tanawa ko mag-drive. Mga corner, si buhaton. Relax lagi kag-drive. Okay, kuan naman ko, kamao naman ko. Nag-accelerator ka? Ang dito mo dagan. Yan, nabay ko na. Kuan miya, crossing nya. ka ba na? Oh, brake. Hinahinay brake. Walay ka clutch. Oh, nya mag-clutch ako. Nga nang uwahi ang clutch. Dapat clutch and brake. Pwede man, di, mag-clutch ko kauna gud kay mukuan kay bag-o man kaso nga naon na nimo. Di, gusto ko nga kanang tanawa ko, tiil ba? Oh. Oh, hinahinay. May crossing man. Oh. Accelerator. Ya, brake ko. Brake. Oh, ya, accelerator. Oh. Accelerator? Di ko kamawa na ba? Oh, ala na. Oh. Wala ko yung accelerator na. Oh, gautong. Clutch. Third. Buhi. Clutch. Accelerator. Basta tanaw-tanawa lang ko kay di pa gyud nimo makakuanan gyud basta magsigir kag kuan panid-il ako mag-drive.